Hello mga listeners, mayong gabi o oras alas 6:14 sa yung kagabi mga listeners no nya dugay kita nga wa maka-upload mga listeners murag hapit na mo sang buwan no. Nakalimot na ko kapil sa naning sa narong pizza leron kuan October 27. Grabe. Karon pa ko kabalik og kanang vlog mga listeners kay nasakit na po din taon ang inyong admin, no? Naging mga simana, nagpa-check up mga listeners o ning pahulay. Timing sad kay ang atong signal maura gyapon. Pahulay sa gid mga listeners kay sa una ampoy tay kuan ipamati, no? Nya karon ang kamot ng gapon nga makapadayon ta mga listeners no nya nalimot na kung asa ko dapit itong niagi na humagbasa no sa mga comment mo na nga ato na lang ditsog shout out ning mga nag-comment no. Shout out ni Ronaldin Ansel naminaw sa magulat ako, si Badiday sa ning sa shout out na to no, shout out Badiday no nya si Ma'am Jackie Rose shout out no, Lini Omega shout out nya sa ni si Shinais Waluhan, salamat Lord, God bless, salamat no ninyo, it's Bituala ninyo, shout out ni Annalyn Santarin, shout out naminaw sa katapusan sa salamat Lord sa katapusan sumpay nindot unta pero nahuman naman tapos na gid ang digong kanto boy, si Lini Omega nindot ang ending, salamat Sir John suway sa payan, og si Jeneline Perez, salamat ka idol sa imo mga drama, daghan mi diri naminaw diri pangalalan, salamat no naminaw sa final sa Loyu sa Kabangis. Medyo madungog ninyo ang mga asoy no kay nagpatingog og radyo no. Shout out ni Chichana Quino, wow final na jud, salamat kay sa pagpaminaw Chichana Quino no. Shout out nimo nya si Lisa Amper, salamat kay Sir Idol sa katapusang sumpay sa Digong Kanto Boys. Amping always sir loads with pito ka heart, salamat po nimo Lisa Amper no, amping sab no. Si Charlene Pacana, thank you Sir John, way sa payan Charlene Pacana with heart niyang comment no. Si Badiday, salamat po sa katapusan, nice kaayo, salamat po Badiday sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama no. Si Gistoniel de la Pina Alburo, dol salamat sa katapusang sumpay dol, God bless you. Salamat po kayo Gistoniel de la Pena Alburo. Si Nulis Kalika, salamat kay idol kay nahuman ra jud ang Digong Kanto Boy, hinaot pa unta na pay sunod nga drama. Ako plano nga ipuli ani ang kuan Inday Hana no kay nana may naguna sa drama nga idol ko si tatay no, naguna naman si radio drama Bisaya no nga ako tong i-arrange tong Inday Hana kay na may nag PM na ko no sa Facebook. Kadto akong gisulti nga ipuli. I-arrange pa nako ang Inday Hana no. Nulis Kalikas. Si Charis Diaries, salamat kay sa pag-upload dyan. Naminaw ko samtang nagkape, makamingaw diha simbahan lingin. Grabe po akong experience atong 2013 sa gawas na matulog ang kapait kay nigulan magdali-dali in town og bakod para dili maulanan. Amping and God bless. Salamat Charis Diaries sa imong pagpaminaw sa katapusang sumpay sa Digong Kanto Boy. Si Jinky Mansing, daghang kontrabida naminaw sa dramang Ako Ibubang Higugmaon. Si Rose Antomabien, sir asang sumpay part 3 na-upload ng part 3 no, part 4 na punta, part 4 ta karon. Si Jinky Mansing, laina dalo iyang bagong asawa. Salamat na naminaw siya si Jinky Mansing. Si Antonio Infante, salamat Lord, salamat po sa pagpaminaw Antonio Infante. Si Jinky Mansing, paghilomday, naminaw siya sa Ako Imubang Higugmaon. Si Rizal Castor, malingaw sa akong lula sa mga drama, duha namin naminaw, pa-shoutout dyan, base naminaw ang mga parente ni Lola diha sa Santa Fe, Bantayan Island, mga
Ilustrisimo og Batuhan family. Akong lula si Magdalena Batuhan, gimingaw na ninyong tanan. Inaot chipteng tanan sa nitabong linog, di pa lang dugay. Salamat Rizal Castro, no? Taga Santa Fe, Bantayan Island mo, no? Imong lula. Shout out no sa Ilustrisimo og Batuhan family, no? Sa imong lula nga si Magdalena. Amping lang, no? Sinaot nga okay ra sa linog, no? Kay tanan na sinati sa mga aftershock ug sa linog. Halos na milokop sa tibok kalibutan, mga listeners. Og si Salamat Rizal Castor og si Darlene Sumagang og upat ka fireworks man si Eileen Harnett, malingaw na baya kayo mes sa una basta makabati og mga drama, kay mao gyud ang dalangpanan sa taga Visayas ug Mindanao, kay wala may mga gadgets sa una. Mao gyud Eileen Harnett, no? Uso gid ang radyo sa una, mo ni atong lingaw ang mga drama sa DWHP. Maribel Almasan, sakit jud kayo sa Bartiana ang dain drama sa drama oy. Lagot kayo mula ulo hanggang papa hanggang paa siya ni. Overprotective si Dino, wala nagminyo para sa kang Jerry, tas gipatay ra. Tulo akong luha today. Salamat Maribel Almasa, naminaw sa katapusang sumpay sa mga naglahing dalan. Atos ang i-insert itong Shopee. O padayon ta mga listeners, no, taas-taas tagbasa akong comment deron kay taud-taud nga wa ato ni mabasa, no. Si Eileen Hart, yes, kaayo nice, maskin sa uban pud unta nga mga drama, maski introduction na ako mga introduction sa unang mga drama nga nasa kasi tip pa ma-convert to, kinalang pa to og kanang converter, no.
Makainumdum tas mga drama sa una kung ma-convert. Aysal ko sa ibi, salamat admin dyan sa katapusang sumpay. God bless nimo. Miyawon jud tag simbahan kung Diyos nun ta. Anyways, nice your haircut. Nitambok imo na wong na bata po. Salamat. Aysal ko sa ibi with yung emoji nagpahiyom. Nya si Maristel Humawan. Thanks Dol. Katapusang sumpay. God bless you always Dol. Salamat Maristel Humawan. Nya si Nilo Senior Lau, hahaha, namino sa drama nga ani. Si Jinky Mansing, sir, shout out nimo, ayaw siglangas ang drama, musugod na din, ayaw pod may pahilakas, syada imo drama, feel na mo, charot. Salamat kayo, Jinky Mansing, namino sa aning drama, part 1, ako imo bang higugmaon. Si Antonio Infante, nindot nga drama, Lord, salamat kayo, Antonio. Di mo comment ani nga si Jocelyn Infante no, igun sa kanila sila para magapelido. Antonio Infante, salamat sa pagpaminaw. Nya si Nilo B. Judelia, thank you kaayo sa part 3 Brad. Nilo Judelia gihapon ni from Bohol with heart. Salamat yan Nilo Judelia diri sa Bohol no, simple paminaw. Si Prince Trinidad part 4 please, mao na ni ang part 4 no. Medyo nadugay lang kita no. Di sa lang ko mo explain nga nadugay no kay murag dibaw na mustubag. Dito na lang tanong si Catalina Smith maulaw man sad ta sa reklamador sir dili na lang maminaw ayay ibaya. Mo lagi no. Salamat kay Catalina Smith no. Now ta maklaro kung tingo ba ni. Naminaw ko drama mga listeners. Si Jessica Sampan, pangit ang ending tapos sobrang loading, putol-putol pa yung drama. Pasensya kayo, no? Jessica Sampan, saan kayo kuwangan akong kopya sa among drama. Pero sige lang, kaya naabot matas katapusang sumpay. Sige na lang, no? Ikaw na lang mo sabot, Jessica Sampan, pasensya kayo. Si Jonard Guinness, asa na ang ikaupat nga sumpay? Mo na ikaupat, no? Emojing nagtuang luha. Lubiana Cherry. Nice kayong ending kani nga drama as in happy jud ko naminaw kay kadto mga lain drama mga dili mo nice ang ending og usahay bitin pa jud basta mga bati ang ending. Peace lang ta with emoji naggipaningot nga katawa. Salamat Lubiana sa sa may klaro ani sumpay magutanan Lubian Algeria sorry. Salamat na sa pagpaminaw niya si Gilbert Gubin. Padayon lang busing. Nice kaayo ang drama. O na ako diri naminaw ko. Salamat kayo Gilbert Gubin no? Sa pagpaminaw. Rizal Castor para mahuman ako mga assignment. Kani mga uploaded drama ni mo akong paboritong kauban. Salamat dyan. Salamat Rizal Castor no. Ngayon mo din ang giuban itong mga drama no. Samtang imo kasi imo mga trabaho assignment. Salamat kaayo Rizal Castor nya si Rizonan kaway ayo man kalas-kalas ako sa Lord bati ang ending namin sa katapusang sumpay sa pobreng milyonaryo. Pasensya no kay maora mi gina ending no. Darlene Sumagang upat ka heart yung comment. Salamat kay Darlene Sumagang nya. Si Jasmine Dolente idol daghan kayo kanabiyaan nga drama sugod ra. Natapos naman yung digong no. Wa na to ni mabiyaan kinatapos man nahuman man nato no. Kini sigurong ako imo bang higugmaon kay nabiyaan nato ni pero padayon taron nya si Josephine Serato nindot na ning drama unta ma-upload na ang episode 4 mo na ni ang episode 4 no Josephine Serato nya si Nilumod Nilyumod Escape Miss Mary way uwi kayo makapungot iya karakter emojing gipaningot nga nagkatawa tapos na gyud ang digong no Nilyumod si Geraldine Demier asa ang sumpay idol mo na yung sumpay no part 4 no sa ako imo bang higugmaon nya si Rose Antomabien please upload part 4 salamat mo na yung part 4 no sinsya nga dugay kita no nya kay taas na matong intro vlog di ta maglalangan paminawan yung part 4 sa Ako imo bang higugmaon. Sabi nila
Labihang lagutan ni Dadang sa dihang miadto siya sa opisina kay magkuha untag kwarta, pero kinahanglang mupirma pa si Barbie una siya mahatagi kwarta. Daling miadto sa ospital si Dadang. Aron malikay sa iskandalo, giingnan ni Barbie si Dadang nga mubalik sa opisina, kay ang personal account na lang ni Paeng ang iyang ihatag. Unya, mireklamo si Dadang kay 50,000 ra may iyang nakuha. Nakaingon si Henry nga kwarta ra gyud sa iyang amahan ang giapas nila ni Dadang. Nagpasalamat sab si Barbie nga wa sila makasal sila si Dadang ug si Paeng, kay maoy labing makaluluoy si Henry. Unya, giadto dayon ni Aldo si Barbie sa dihang gitug-anan siya sa iyang inahan. Pero dili makahimo si Aldo sa pagpahawa ni Barbie. Mag-agi pa siya sa board deliberation. Unya, miduaw si Dadang kang Paeng ug nadudya hinuon. Pero kalit lang mikusog ang heartbeat ni Paeng ug nagkabuang si Dadang. Karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilano. Ako, imo bang higugmao? Nagdinaganay ang mga nurses sa ICU room ni Papa. Oh, niari ka ba? O silita mo? Ambot lang. May karit magkaalingisig ang makina nga mo nagdasa ginhawa ni Papa nimo. Ginoo ko. Pa? Pa? Pa, nakadungog ka ba na ako? Pa, fight pa yan yun ha? Ayaw ko biyay. Oh. Pa! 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 Kanong kipo mo kong gibiyakan, Pa? Paeng! Tinudanay na ning imuha, Eng. May biyak ka na nako. Nawag kita magkasal. Unfair sa di mo, Paeng, oy. Nahibaw ka ba yung yun sa tika sa magmahal. Isilbihan na ba ka, Paeng? Paeng, oy! Doon na may plan si Papa ni Mugaw. Ako'y magbuot sa haya ang akong bana, ha? At tuloy siya sa bahay, Ama. Mo man gito ang pinuyanan ni Papa. Doon na magkahiplan si Papa. At lang siya dito haya May dito kay dili maglisod ang gusto mo tanaw sa iyang haya. Ikaw, sa may imong desisyon. Asa magidaya si Papa ni mo. Doon na pa dahil laing magbuot sa haya si Paeng. Ako mo iyang asawa. Busa ako'y magbuot. Ayaw ninyong supaka ang gusto sa kong inahan, ha? Aron di ta magkagubot. Katapusan na lang niniyang pagkakita ni Papa. Ug may gisaad pagit si Papa ni Mama. Nga wa niya tumana. Mahimo ba? Ayaw na niyo sudyahay si Papa. Patay na siya. Kung asa ninyo gustong hayaon ang akong amahan, kamanay mahibaw. Basta kadi ko gusto gubot. Las ka naligid ako, ha, Henry? Pahuman na lang ng lubong ni Papa makatilaw ka ginakbuang nga ka inutila kang nako. Aldo, naasa kasubuanan si Henry. Nasa ka sa pa siya! Alas sa patinguga! Alas sa pabut-buta! Bitaw, oy. Ikaw sa Henry ba? Patay na gud ng imong amahan. Ang ngayon ta nga musunod ka na lang sa among gusto aron way gubot. Kamu na bitay akong giagad. Gaw, Ikaw ba? Ay ko sige, abi ba si Henry God? unsa? Wa ba yagid may mahimo, ha? Kung ano siya mong desisyon? Kami mo ay magbuot sa kamatayon ni Papa Paeng. Nakasabot mo? Paita. Mura mo kugwil abot siya kong amahan. Sila na lang yung magpon. Sila na lang yun. Gaw, Gaw, ayaw pa daog sa kahoya nga imong gibati, ha? Nakinahanglan pa si Tiyo sa atong pagsabot. happy
tigil ko makapugong sa galingon ka. Manang nibiyaan lang ko dito. Pugong lang gid ka. Naibabaya ka nga dili basta-basta ang mga bisita nga mga bot. Wa manggod sila katugod di Papa. Wa gid ka. Pero burok kinto manggong mga tawana. Pero doon ako iangyo nila. Hinaot ka di sila masupak. O sa may imong ihangyo ka. Nga itupad si Papa sa lubong ni Mama. Amo man gitong yuta. Ingon si Papa, ila tong gituyo pagpalit ni Mama alang sa ila ko nung pahulayang dayon. Gusto ko nga adto dito ilubong si Papa. Unyag musupak ang imong stepmother. Anihin na nila himatod eh. Nga doon nasap ko'y katungod nga kinahanglang matuman. Oh, sige ka. Suportahan ta ka. Bisag unsay gusto mong desisyon. Hain man din si Henry. But lang. Hain tong inutil. Mahimo ba, Aldo? Ayaw ko na sige hignan si Henry nga inutil. Milaban ka niya? Wa, uy! Nga nagutang ako man siyang labanan. Pero lainan lang kung maminaw, good. Imo siya nganlan og inutil nga consistent din lister man si Henry. Wa ko'y labot niya. Aldo, amahan ni Henry ang namatay. Tingalig, lainon na sa dimog sabot kung muduol ko niya. Aron ipadayag ko ang akong pahasubo. Anong imo ba siya duolon? Pamilya masabis na matay. O sila nahibaw na, gahapit na nga itong kasal. So what? Gusto lang ko makiksulti ni Henry, Aldo. Di lagi ko musugot. Aldo, Nangita ra nagigayon si Henry nga magkasulti mo. Niya na sa akong pahakoy. Nga gusto niyang gubon ang umabot atong kasal. o kung saan man sad ko na iyang motibo? Mangita lagi gubot. Tingalig ako pa siyang mapatay. Nganong ni amang ka din Pamila, Nganong mahadlok man ka kung makakita na ako, Henry? umagkumadlok. Dila ko gusto nga magkalalay siya ni si Aldo tungod ni mo. Magselos siya ni mo? Ambot. Anong masuko man siya kung magkasuldit ang duha. Oh, asa man ka? Mabalik ko sa haya. Kadiyot lang. Buhay ang akong kamot Pamila. Gusto ko lang mapayon ang imong kaguol, Henry. Dili lalim ang mawadan ug amahan. Labi na kay wa ka na inahan. Salamat sa concern. Pero labing mayo tingali nga muli kay ko sa gubot. Dili pa karon ang higayon aron tubayan ko ang kaabusado ni Aldo. Sige, busod ako. Gusto ka lang na akong unungan, Henry. Ma'am, Oh, ano may dool ka man din, he? ay mananghid na unta ko, ma'am. Ano sa'yo mananghid? Mupauli na. Murag, anhi man tingali mo mga tog. Kaya sa'y nagsulti ni mga anime mga tog. Mag-una-una ka man hinuon og desisyon. Inyong biyaan ang hayat na Sir Paing, ma'am. Asa man ko ni makatulga? Dinhira? Ha? Dinhira? Murag, doon na may higdaan ng kwarto diya, ma'am. Ayaw kong tudluoy sa angay na kong buhaton, ha? Paghuwat mong kanus anak ko, papauli, ah. Ha? Ha? Siga mo ko na mga mata. Unsa man, ako imong gisigahan? Di, ma'am, oy. Wa di kakabantay, ma'am, nga sigan mang daan ang akong mga mata. Ingon ini, magyuding akong mga mata, ma'am. Oh, Hilom, hilom. totoki, ma'am. Oh. Budya. Lugiton ko ng mataharon. Paghuwat kanus ako magpahatod. Okay ra, ma'am. Magkuhaon ako og snacks, ma'am, ha? Tabang hinuon og panghatag og snack sa mga bisita, be. Oh, saman. Niya ba mga empleyado? Tanawa diya, ma'am. Oh, sa? Niya pang uban, ma'am, na mauli ang kadaghanan. Patabangan sila andam og snacks.
Ikaw day, ma'am. Ako? Unsa? Aha, unsa to? Ah, Nakadungog ka sa kong gisulti, wa ba? Pataba nga sila andam og snacks. Ako maimong sugoon. Kadungog ka? Kadungog, ma'am, ay. Klaro adto. Klaro bitaw. Ato na ko, Yeah. ma'am, ay. Unsa pa maimong gihuwat? Ato na ko. Nalakaw! Diin magkagikan. Sa gawas, nagpahangin. Kabuk na din hiyo. Miadto ka dito sa gawas aron magpahangin. Miadto ko sa gawas, kinagunahon ako sa atong kahimtang. Nga naman. May nalahi ba sa atong kahimtang? Ingon ni ini nga namatay ang imong papa paing. Mahimong mapuspon ang atong kasal. Kasi nagsulti ni mong mapuspon. Dili ka lang mo respeto. Kitakda ng atong kasal pamila. Samtang kalit ang kamatayon ni Papa Paing. Dili ka mo reklamo si Henry. Ano mo reklamo man siya? Wa siya labot sa preparasyon sa atong kasal. Busang ano mag-agad banta niya. Ayaw lang kong kasuko, Aldo. Sorry, Dili ka pa mo pauli. magpahatod na ka? Kung mahimo. Pananghid una ni Mama. Kay ihatod ka. Ma, may mo bang makiksulti ni mo? May tungod sa unsa man na? May tungod sa lubong ni Papa. Kami ra si Aldo ang magsabot mahitungod ni Ana, Henry. Ako nga anak ni Papa. Dili ninyo i-apil sa inyong panagsabot. Unfair, masabtingali na, Ma. Unsay unfair? Unfair. Kung dili ko ninyo i-apil. Akong amahan ang namatay. Akong amahan ang ilubong. Unya, dili ko ninyo i-apil. Og unsa man say imong mahimo? Gusto kong inyong paminahon ang akong katungod. Dili na ko bata pa. Nga musunod sa tanan ninyong gusto. Doon na ko'y kaugalingong desisyon. Asa ko gusto ilubong si Papa. Kay ngano? Asa man ang imong gusto nga ilubong ang imong amahan? Gusto ko. Ngadto siya ilubong tupad sa lubong ni Mama. Dili ko mosugot! Ganong di ka man musugot, Ma. Nga tuparon naman silang duha. Unya! Kung ako'y mamatay o gusto ko makigtupad ni Paing, unsa man, amo siyang taliwadan sa imong inahan? Saan ito po? Nay, kining inutil nga anak ni Papa ni mo Paing. Mo yang gusto nga ilubong si Papa ni mo Paing tupad sa lubong sa iyang inahan. Ganong ikaw may magbuot. Sa tanang hikayon, kamumuya kong gisunod. Sa tanang hikayon, nagpailahom ko sa inyong desisyon. Pero ni hikayon, ako mo'y masunod. Usa! Gusto ka mabungkag ta din eh? Gusto ka? Aldo, kinahanglan bang inyo ning awayon? Kinang inutil ka dako. Nga na magbuot-buot man ni siya. Ha? May katarungan man tingali si Henry Aldo sa iyang tuyo. Nga ito pa iyang amahan sa lubong sa iyang inahan. Unsa? Anak manggod si Henry. O gusto lang tingali niya nga mausan nagduaw iyang mga ginikanan. Pero ako mo'y asawa. Ako giyo'y magbuot. Sorry kaayo tita ha nga nanghilabot ko. Pero tanawa ra gud ang mga bisita o. Kamuri gitanaw. Ang uban gani nanindog na o. Tingaling mamiya na lang na sila dinhi kinangahadlok. Sige na lang, Ma. Aron way gubot, ihatag na niya ng inutil ang katungod asa ilubong si Papa. Salamat kaayo Aldo sa imong pagsabot. Dili ko gustong maamong ka sa gubot nga gimugna nining inutil. Hoy inutil, angay ka magpasalamat sa akong mahal. Daghan kay salamat sa iyong pag-uyon. Karon dayon moadto ko sa nahimutangan ron sa lubong ni Mama. Aron maandam ang lubong ni Papa. Usbon ko, daghan kay salamat ninyo. Bida! Anong dili man ako'y magbuot? Tita, wa ko'y gilabanan ninyo ha. Pero naginusara na malanggod si Henry. Wa na siya inahan. O karon wa na sa dang iyang papapaing. Ang gusto lang tingali ni Henry nga mausan niya duaw iyang mga ginikanan. Unyag ako'y mamatay. Dili may magkatupad si Paeng?
Ay sus, ano na paghunahuna niya na, ma? Himuon akong espesyal ang imong lubong o kung bukog na niya sa papapaing, ato ning kuhaon. Nya, di naman ko mahibaw. Mama ba ya? Unsa man nimo pagkahibaw nga patay naman sa unya ka? Aldo, Mao. Kini magusmama gud. Nasuko na lang hinuon ang akong mahal. Sige na. Sige na gud, kalma na diha. Kadsa, ako nang ihatod ang akong pinanggang asawa. Mamidaog yung ko. Itupad ko kamuglubog si Papa. Maayo ka ni kay misugot sila gaw. Si Pamela mo'y nakaanghil ako gaw. Iyang gibadlong sila si Aldo ug Mama. O mo'y nagbuot nga ihatag lang nako ang katungod sa pagbuot sa ilubog si Papa. Tingalig si Pamela mo igisudlan sa espiritu ni mama nimo gaw. Ha? Bitaw ka, uy. Nalipay sab ko nga ikay gilabanan ni Pamela. Mubayad pa tayo ni gaw, no? Doon naman ko'y kwarta gaw. Kadaling ihatag ni Papa nga allowance para nako. Wa man na nako gastuha. Akong gitigom. Kabulahan di unta ni Papa nimo gaw. Kay mahuna-hunaon ang iyang anak. Dali na gaw. Magkisultihan ta sa management aron maandam na nila ang paglubong ni Papa. Kay bawa ka kano sa ilubong si Papa nimo? O para bada. Pero bahala kano saan na ilubong si Papa. Ang importante nako na magkatupad sila si Mama. Ma, nakita na nimo ang titulo sa asinda ni Papa? Wala gyud. Asam na gibutang ni Papa? Ambot lang. Mura akong nakita ang ubang mga titulo nga wa makaabot og ektarya. Bahala na lang. Basta nga doon na tayo ikabaligya nga digid masahid si Henry. Sus, pita. Nga nungo pa sa nimo siguro nga makasal mo sa Papa. Da, ako bitang gisudyaan si Papa nimo. Ako gyud siyang gimahayan. Ay. Mao tingal ito hinungdan nga mikalit pagkusog ang iyang heartbeat. Hangtod nga namatay na hinuon siya. Unsa? Ikaw di mo nakaingon nga nung namatay si Papa? Hilom di Aldo ha. Ikaw di ay? Hilom oy. Nayang tingog mo. Ngano ako imong pasangin lang. Tingalig daso ko si Papa nga imong gimahayan. Gikutasan mautong namatay na lang hinoon. Hala ka, ikaw di nakaingon no. Nga lugyatake si Papa. Ikay nakaingon oy. Oh! Kamura si Papa nga nagkatubang. Yato higayon na. Ako na may huyang pilapilo ni mo. Saon, gusto ka man og ingrande nga kasal, maoto, gipangayuan ako 1 million peso si Papa nimo. 1 million? Oh, ako siyang gipangayuan ni anak kantidara, aron dili ko magsigig pangayo niya, kun do na may gastuhan nga moabot. Oh. Unsa to? Bitaw, unsa to? Ngano to? Yate, tunay na minaw sa ato pa nagsulti, Aldo. Kuyawan ako eh. Abi na kong sakspan ako na. Muinom naman takong bug ng tubig sa taas. Wa man kong mahibaw nga dito sabdi ay ang mga turo ang inahan og anak. Karon ha, saks pa na yung mga maidlas. Si Ma'am Dadang di ay mo'y nakaingon nga nung giatake si Sir Paing. Ilang ipangayuan og 1 milyon. Hoy! Ah! Ma'am! Nga nalaiking ka? Nakasakan. Uy! Unsa may akong saha, ma'am? Nganong naigking ka man lagi sa dihang may tingog ko? Ang man sab, ma'am, kinsay di maigking. Lagunahon na agud ko nganong namatay si Sir Paing. Unya, mikalikag duol nako. Unsa man? Misaka ka sa taas? Wa, ma'am, uy! Ayaw pa makakimong. Ma'am, ikaw naman sa'yo nakaingon nganong
nakapamakak ko. Imo manggugong patubagon sa nga imo rang gimawmao. Tarong akong tubag ha imong. Ay nagtarong bitang ko ma'am uy. Diniragyog ko. Mauwaw sa kong musaka sa taas. Wa man gud si sir. Masayran ko ganing na makaka. Football ka gyud. Oh, Timan ina. Football ka. football gyud. May ikinagsuldo na ko. Sa? Unsa tayo mong gisolte? Okay gisulti ma'am uy. Hala ma'am, tingali si sir paing ang nisudya nimo. Okay gisulti ma'am uy. Daha pa man, bisag layo na. Makadungog ng gihapon. Ay, kaluoy ba yung sir paing uy. Unsa man? Bisa ka tong driver din sa taas? Wa man ko no. Dudar ba ko ng tawhana, mada? Unsa may imong gidudahan? Nga kung sabo na siya niya itong Barbie. Empleyado ko ng papa. Kinsa may iyang tahuron? Ako o katong Barbie? Tingali bayag tungod sa iyang kahadlok na dili maswelduhan. Mapugo siya sa pagsugot sa suko niya itong Barbie. Ang pagkabugal-bugalon ra gyud ni anang tawhana ang akong nabantayan. Pero masugot man sad kung akong sugoon. Kinahanglan nga atong bantayan tong drivera, ma. Bantayan to nato kay murag traidor ba to? Kining, ma, naba ni mong titulo? Niya, Okay. Buduol kog amigo. Amigo na kong abogado, ma. Nga makahatag og SPA. unsay SPA? Special Power of Attorney. Oh. Karaba, maghatag ni mo katungod nga makabaligya sa mga butang ni Papa. Oh, mo ba? Unya, unsaon pa man ana nga patay na mas paing. Ipausab na ko ang titulo sa yuta ni Papa. Ug ako na'y mupirma. Unya, pahatagan kag SPA aron makabaligya sa iyang yuta. Ha? Oh, di ba? Bright ka man di ay Aldo. Ako pa? Ya, tagay niya ko kwarta ha. Aron akong isuborno sa amigo na kong abogado. Ingon man, ang muhimo sa titulo. Kinahanglan mo lihok na tama. Aron kita mo'y madato. May nagbantay sa haya ni Papa. May ragid nga mi anita din eh. Ila kay nahipos nila hinabang alang ni Papa. Kana mo iwa ko masayri ka. Ay, gusto tuod. May check day ko nadawat gikan sa mga businessmen. Diin miyembro si Papa nimo. 2 million ang nabutang sa cheque. Sao ba ng 2 million ka? Patay naman si Papa. Para na nimo. Akong hiposo ng maong kwarta. Limos mo to ni Papa gaw. Kisa may gusto nimo mo dawat adto. Sila si Aldo? Di na mahimo eh. Tingalig masayran nila, mahimo panggubot. Ako rin nahibaw ni adto ka. Kay gihatag man to sa dihang nanawag og emergency meeting ang chairman sa board. Og dito gihatag ang cheque. Alam ko no sa mga survivors sa imong papa. Paita. Ayaw diya pait-pait gaw. Kinahanglan man ning kamot ka nga magka-graduate sunod tuig. Aron ikaw na mo duma sa inyong negosyo. Ingon si Mama, magpa-enroll lang una ko. Mientras madugay pa ang atong kasal. Ha? Nga naman dugay man? Namatyan gud mo. Angay lang hatagan nato sila respeto. Sa sunod tuig na lang nato itakda ang atong kasal. Di ko masugot eh. Kinahanglan nga 4 ka buwan gikan karon. Mauna nga tong kasal. O kung magpa-enroll ka, kami si Mama way mubayad sa imong tuition fee. Aldo, Kaya ni namo, Pam. Way makapausab sa gitakda na tong kasal. Wa! Nakadungog ka ba? Wa! Nialagi ka imong, wa mo ilakaw sa imong Ma'am Dadang? Nananghid ko niya miss nga mo ani sa office aron mo file og overtime. Mayo sab. Miss Barbie, magpadayon gyapon kog drive nila. Nga naman di ay. Wa naman si sir.
Ay, pait kang agaw na eh. Hapit na lang di tapakanon. Sige ang tagsugo. Ayaw na nagreklamo imong. Tingalig pa konsensyahon ka ni Tiyo. Sila mo'y angay pa konsensyahon ni Sir Paing. Ngano imong? Doon na tayo nadiskubrihan? Sultihi ko imong. Unsay imong nadiskubrihan? Nadiskubrihan, miss? Ikaw kay tuwa ka nunay sa kiliran ni atong dadang. Itos ila. Sharo, wag ka kinadunggan nga ilang panagsultihan ni Aldo. Wa man, miss. Ayaw lang na pagpiya sa imong pag-drive imong. Maisam nang dunay makalaban ni Agaw Henry. Ganong ilamang daog-daogon si Dong Henry, miss? Nga anak na gini siya sa tag-iya. Pursusugod na siyang anak. Di malas lang si Agaw Henry. Kay maoy iyang gikauban ang mga demonyo. Ha? Kwartari ilang giapas ni Tiyo Paing. Maayo ka ni, kayo agad pagkasli ni Tiyo Paing ang iyang gikapuyo. Kung nakasal pa sila, miss, unsay mahitabo? Maila ang tanang mga katikayunan ni Tiyo Paing. Hangtod pa kining kumpanya. Unya, si Dong Henry di ay? Alaot. Kung nakasal pa si Tiyo sa inahan ni atong Aldo, mahimong mangita sila paagi nga mahanaw sa ilang pananaw si Agaw Henry. Ingon di ay sila inianak kasalbahis, miss? Mga demonyo gud sila imong. Wala ing gihuna-huna gawas lang sa ilang kabulahanan. Og ang kaalautan sa tinud-anay gid nga tag-iya ni ining maong kumpanya og katigayunan ni Tiyo Paing. Kabuutan sa ni Dong Henry, eh. Di gid musukol siyang mama dadang. Maulaki. Sukla pagkausa ni Dong Henry katong mga tawhana. Ay, nakasiguro ko nga may islag itong mga tawhana. Bisag kalma lang si Agaw Henry. Iya ipagawas ang iyang katungod. Parehas gud kun asa ilubong si Tiyo. Minaog man si Agaw Henry. Asam day ilubong si Sir Paing, ma'am? Tupad sa namatay niyang inahan. Di na lang ko magdugay, ma'am. Tingalig, nagpagitan sa nga akong demonyo nga amo. Imong ayaw sila padunggan ng demonyo o demonya ha. Tingalig makalitan ka. Ug mutugan ka gikan ako ang maungpong. Di ko magpatakag bukas akong baba, miss. Mahadlo ko nga ako mahinungdan sa kagubot niya. Ato na ko, miss. Si Agaw Henry ha, bantayi siya. Labani ang anak sa buutan natong amo. Day, hangtod ka? Naglikay na sad ka na ako? Ha? Anong likayan man ka na ako? Nakasiguro ko nga nakakita ka na ako. Pero midali kag biya sa imong nahimutangan. Kung wa ka pa nako pangitaa, di ta magkita din eh. Ay, naglikay lang ko, day. Sakto gid ko sa kong duda. Unsa may inyong gilikayan? Nga makita ta ni Aldo. Ha? Nga naman? Madudahon kayo ng imong uyab. Tingaling makaingon unya siya nga si Henry nga atong kipanagsultihan. Sinayura na gud mi. Ngano magduda pa man gud siya? Amot lang nga imong pamanunon. Di man sad gud mahimo nga di ko moanhi, day. Kung makasal na unya mi si Aldo, dako sad og bahin sa kong kinabuhi si Tito Paing. Wa may mibasol ni mo, day, sa imong pag-anhi. Gusto ka, respeto lang imong gipatikpabaw. Wa masabunta ni problema namo. Malipay pagani mi nga daghan ang nakigunong sa among kasub-anan. Pero kana lang imong pamanunon, sobrang insecurity. Salamat sabdi ay daya. Sa unsa man? Sa imong pagpanalipod sa katungod ni Agaw Henry. Ano ba man ang iyang tingwa nga magkatupad sa paglubong ang iyang mga ginikanan? Iyan ang katungod, day. Busa angay lang nga siya masunod. Nagpasalamat lang gid ko, day. Nga wa makasal si Tiyo Paing sa inahan ni Aldo. Ha? Uwa din na sila makasal, day? Wa, day. Unsa may intriga niya itong igagaw si Inotel? Ha? Kinsa? Katugo si Barbie? Unsa may intriga imong giingon pa? Nagahiskot lang gud mi sa nahitabo ni Tito Paing. Hain may intriga ato. Aw, habi na ako giyang gipanalipdan ng yung inutil nga igagaw. Aldo, mahimo ba? Hunungan na ang imong pagsigtawag ni Henry nga inutil? Nakaminos ka ba niyag maayo? Ha? Aldo?
Karon na ba yung Domingo ang lubong ni Papa? Sumagot. Sa may nabutang sa paybaw. Karong Domingo ang lubong ni Paing. Hoy, sa misa unya na yung lubong ni Paing. Ayaw pag inarte, ha? Sa ibo may pasabot, ma. Tingalig magkakos-kakos ka sa lungon. Ayaw kalimot. Kami, mao'y pamilya ni Paing. Kami si Aldo. Nakasabot ka? Okay na, ma. Total na hibaw naman ang mga tao. Labi na ganang mga pariente. Nga ako rin anak lang ni Mama o Papa. Unsa? Di ko kamo sa pawan o siya ma inyong pagpailas sa mga tao. Basta dilasab ko niyo kuhaan siya kung katungod. Nga mo padayag siya kung kasubo. Tuod kay wala ko'y Mama. Mibiya pa yun ang akong amahan. Ilong tuwapos na ko. Pero ako'y gisaligan aron mo imulaban ako. Kadagan ba ni mong istorya? Sige, ma. Biyaan tayo na ka. At iba na ang mga bisita ni Papa. Animal. Gusto pa kong kuhaan o katungod sa iyang amahan. Human sa lubong ni Paing. Sugdan dayon na mo ni Aldo ang pagpamaligya sa yuta ni Paing. Kinsa may naghipo sa limos ni Papa? Ako. Niya pila na may giabot. Awa ko mag-ihap. Kayang uban gisudog sobre. Ipaon niya na. Ara makwinta na to. Unsa man, may limos bang nadawat ang inotel? Tingalig sige tagan sa ubang mga negosyante. Kakailan ni Papa Paing. Masa ko masayo di anak. Karon na nigabot ato sa ato. Ipa ang tanan limos ni Papa. Nga naman. Aron rin natin magamit sa pagpa-enroll ni Pamela. O makapangandam sabta sa umaabot namong kasal. Aldo, tingal doon na patay bayranan sa punerarya. Oh, ano kita may mubayad? Di bang kumpanya man maoy muabaga sa tanang gastuan ni Papa sa ospital? Hangtod na sa punerarya? Muna po ni atong Barbie. Kung mauna, pasag di nga sila maghuna-huna. Mauri atong huna-unaon kung unsay atong pagpanginahanglan. Gikinahanglan ko na ang pang-enrollment ni Pamela. Sige. Inigabot na nato sa bahay. Atong iphon ang tanan kong nadawat nga limos. Dong Henry, anong di apa man ka sa ubos? Bahala na sila si Mama ug Aldo. Nga mo abi-abi sa mga bisita. Unya na kung ubalik kung mamauli na sila. Ano guno eh? Nga nung si Sir Paing pa'y namatay. Ha? Ganaon to si Madam Dadang o gaha si Aldo mo inatigbak. Ayaw pa nung Brad. Dauta na. Makasaga na. Makagaba din na sila dong. Magkagaba gyapon, Brad. Bisan silang kabusado, makagaba gyapon na sila. Labi na gyud diha nimo. Mga anak gyapon sila sa Diyos, Brad. Uy dong, mo protesta sab ko ana dong uy dong. Hain kana si Madam Dadang. Di na patawag og ma'am no uy dong. Madam gyud kuno na siya. Kay asawa lagi kuno ni Sir Paing. Unya, ingon anang yang batasan, makagaba na. Uy, mo protesta ko ana uy. Kung mahimo, magdapa kog placard dong. Oh, di lang na mag-iskot meteo di anak, Brad. Parang gusto na kumasairan. Unsay nakaingon sa atake ni Papa. Ha? Doon na kinasairan, Brad. Bida eh. Katug-ano naman jud ko. Pero mahadlok sab ko nga ako'y magdaog samok nila. Brad, doon na ka ba nasairan? Wa dong uy. Wa gyud. Di ba ko makatuo nga masakit ang kasing-kasing si Papa. Kitanaw ko niya. Himsog. Ug ligon magyud si Papa. Bitaw dong. Bisag kinsa wa gid magtuo nga dunay sakit si Sir. Waro kita na gusto ko masairan, Brad.
unsay nakaingon sa pag-atake ni Papa. Kadaghan ini mga envelope ma. Ug dagko ra ba'y isud? Labing menos, usa ka lipo. Sus, sayop noon kog ihapda. Basad ni mo diya, oy. Tatabangan ti kag yapi. Ah, Unsa ka ma? Kining hala, unsa ka no makaabot nig milyon? hambot lagi. Ay, saba. Ma. Makaabot lang nig milyon ma. Ako nang kuhaon ha, para sa mong kasali pamilya. Maniguro ka lagi mo? Ang ako di ay. Dili lang ko ni mo bayanan. Unya na ka magsabot ana, uy. Ato nang ipon ang ilimos ni Papa. Da sa cheque, hapit kid mo abot og milyon, Aldo. Tunga lang tama. Kay ako sanay pa-enroll si Pamela. Ay, anya na. Ato sa nitipigan. Kitingalig doon ay mangita sa limos. Bisa may mangita. Gatong inotel? Wa siya nabot ini eh. Ikaw gigatagan ini. Ayaw lagi unang kuhain ng kwarta, ha? Kaon lagi na ko katunga. Maki, akong ipagarbo ni Pamela. Nga mahimo ko na siya ipa-enroll. Tungod baya niya ng imong kasal-kasal, Aldo, ha? Namatay baya hinuon sa paing. Ha? Ako yung gipasangin lan? Ikay nakaingon ganong giatakis Papa. Ikay nakaingon ganong namatay si Papa. Unya, mamasangil ka na ko. Aldo! Ang binagkatunga. Paita, hangtod ang limos. Awayan pa nila. Marigyod nga, wako dahi mapauli. Duda magyug ko. Gadon na ko'y masaksihan ng milagro. Doon na gyud. Taon sang sirpaing, gipistahan sa inahan og anak ang limos. Susuri. Wa oray manindog ang ilang balhibo sa kahadlok nga sudyaan sila sa kag ni sirpaing. Mudali ko pa uli. Kita nga lig, malis kataan pa ko ni Madam. Kaluoy ba ning Dong Henry, Gaw, mauro na imong isulob. Mag-t-shirt ka lang. Limpyom sa digaw. Lupong ro ni Papa ni mo. Manimbata. Tanawar ko sila sa Dadang og Aldo. Namalit ka para masulob nila. Lubong ron ni Papa Gaw. Ug siya ikayon itabunan ang lungon sa akong amahan. Di ko na siya makita. Makita pagka ni Papa. Unsay ako isulo. Mula ka ko kadiyot. Palitan ti kag polo shirt. Anak ka sa namatay. Ug ang namatay mao ang imong amahan nga tag-iya og kumpanya. Huwat ako din kay mo balik ko dayon. Ayaw lang lagi ikaw. Dili na mahimo gaw. Ako mo ikipinla ni Papa nimo. Usa dili mahimong dili ko ikaw ati manon. Basta kadiyot ra ko. Ako unang doolon si Henry. Ngano pa man gyud? Katapusan na ko nung adlaw nga iyang makita iyang amahan. Magpahasubo lang gud ko niya. Kami. Pamilya masab sa namatay. Mahimo ba, Aldo? Kasluno na tang duha, uy. Mahimong wa na unyay makabuwag na tong duha human sa atong kasal. Busa nga nung ma-insecured pa man ka. Kasi may nagsulti nimo na insecured ko. Unya nga nung di makagustong mo duol ko ni Henry. Sige, doon na lang. Ay pagdugay ha. Kadiyot ra gyud. Uwa ni mo i-appeal si Henry sa pagpalit ni mag polo shirt nga puti. Nag-t-shirt naman gud na siya. Unsa may mong gusto? Ako pag himudool niya aron magsusi kung mopapalit ba siya? Dako na siya Naibaw na siya kung sa isulob. Ako nang doolon si Henry. Ay pagdugay ha. Henry, Nganong miduol mo ka? nananghid ako ni Aldo. Uwa day kay polo shirt nga puti. Limpyom na akong gisulob. Imo kong amahan ang ilubong.
Respeto lang gud. To na noon sigaw, Barbie. Nagpalitag ako isulob. Lakaw na, Pam. Uwa kay gusto nga makiksulti na ako. Hait kay tinanawan si Aldo na ko. Nga naman ka magkuya niya. Di na importante, Pamela. Kadit, ha? Imo na sa kong likayan, Henry. Nga manggid ka. Nakasako ni mo. Kadi ato pa ba sa kauban patas klase, kalit kayo imong pagkausab. Di lang ko gusto gubot, Pamela. Ari una ko, ha? Gihul ka ni Alto si Henry. Ay, salamat nga ni Ade ka sa gawas ka. Oh, isulod dahil ng pula shirt. Sige na. Naghago pa man yung kagaw. Pilar man ni uy. Sige na, isulod dayon. Sugod na ang misa. Hapit na magsugod. Isulob dayon na. O ato tamang lingko doon sa lungon ni Papa nimo. Gaw. Sige na, gaw. Hoy, nadadaring auto. Nga naman, ma'am. Ma'am, nasad. Asawa ko sa namatay nga tag-iyang kompanya, ha? Madam lagi, madam. Uday, no? Dada ang auto. O gisunod sa funeral car. Ha? Magsunod ang auto, ma'am? Di kayo mulakaw. Ayabag ka. Anong imo mo kong palakton? Kalayo atong menteryo? Unya imo ra kong palakton? Animal ka imo, ha? Tingalig putbulo, di ka? Itong pamilya mo, mo nag-itsos buwak. Gaw di ay buwak o. O nag-itsa sa buwak. Oh, nganong siya may unang uit siya? Si mama mo ipaunahaw kay siya asawa. Bitaw, bitaw, bitaw. Kinahanan ako may muunag itsa. Paya ninyo eh. Hala, itsa mo. May mo pagkani nga muuban mo sa buwak. Siya? Alto, sa pinahitabo ni mo. Madunggan ka ni Musning Adin o. Mga disintira pa ning hatod. Kini magkumbabayhan na, ganug kang manghilabot ni siya. Natural naman tingali na. Kipag-umangkot ko na siya. Panghilon mo! Basta ako may muunag itsa sa buwak, ha? Bye, Paeng! Ako isunod. O ikaw niya isunod ako, Pam. Sige na, Aldo. Dili man gud importante kit sa unang makaitsag buwak. Ang importante, nga gikasakit ninyo ang pagpanaw ni Tito Paing. Di na kita makita. Pero kamo na si mama mo'y magkita. Ang pingi si mama pa. Ayaw hasula ang imong kagalingon may tuod ako. Dako. Ug makamaunang manipad. Ako isa at inyo, pa, ma. Nga sa sunod tuig pohon, akong ihad sa inyong lubong ang akong diploma. Bisagwa na mo, pero tumanon ko akong gisaad mo. Nga humanon ko ang akong pagtuon. Kinahanglang may diploma ko. Pangandam kung ako manugaling ang musunod pagdumaha sa tunegosyo. Ang ikasakit ko lang pag-ayo. Kaya huwag yung ko na matukaan eh. Kung doon ang kabay sakit. Pa, padamkuhan ako. O sa'yo nagkaigon.
Nung giatake ka. Please pa. Please. Bisag ipaaki lang mo sa dam ko. Gaw, dili ka pa mo pauli. Gaw, wala na siya pagpauli, Gaw. Dili na mahimo eh. Maura ba gitugo ni Tayo nga dili ka na ako pasagdan? Unya man kong pauli, Gaw. Tagbaon ko nga kung kagalingon sa kabingaw ko siya kumagginikanan. Usahay. Magmahay ko sa kong kapalaran. Nagkinahanglan kong pagmahal sa inahan o gamahan. Pero kidawaan ko. May saha ka ko kay tasan ka. Wa kay sa ka, uy. May magituyo niya sa tuas sa kaytasan. Kanahibaw ang tuas sa langit na kaya ni mo nga mag-inusara. Isaat ko ni mo kao. Dili ko ikaw pasaktan. Dili kao. Madam, mabalik ko sa amin teryo. Ngano mo balik ka man dito? Tuwa pa man si Dong Henry, madam. Tingali ko aslay kasakyan inig pauli. Hoy, wa kay laing agaon, gawas lang namo ni Aldo. Ha? Doon na pa ko'y lakaw. Mag-iris lang una ko. Hala, madam. Hala. Ngano ka? Tingalig masok ko sa sirpaeng ni mo. Kundi nakukuhaon si Dong Henry. Tingalig ikaw mo isigahan sa iyang mga mata, madam. Hoy! Hoy, imong ay kughadlo ka, ha? Wabang ko manghadlok, madam. Pero, nahibaw magug ko nga, pinangga ni Sir Paeng si Dong Henry. Nadungog mo na nga akong gisulti, imong. Ayaw pagbiya kay doon na pa ko'y lakaw. Ayaw paglakaw. Hala, madam. Huwag man mahadlok. May kasing-kasing ka ng gabayhan na. Ay, taong sang Dong Henry, oy. Sa man itabo ni mo? Kay unsa man din itabo na ako. Wa ka manggoy imik. Ganina pa sa kong paghatod ni mo, gikan sa lubong. Hapit dili ka mo tubag sa kong pangutana. Inyo man lang gibiyaan si Henry, nga maurang usa sa sementeryo. Mo din na imong gisaputan? Kadto ding inutil ang imong gihuna-huna. Aldo, di ba gipasidan-an ta naman ka? Nga dili na ko gustong makadungog nga imong nganlan og inutil si Henry. Consistent Dean's Lister siya, Aldo. Bright si Henry. Unya imo siya nganlan og inutil? Hasol siya sa among pagpuyo ni mama. Ngano nakasulti ka man ni ana? Ngano wa man niya pugsa sa pagpakasal ang iyang amahan sa kuinahan. Tanawa. Wa na hinuon makada si mama sa iyang apelyido. Dili naman tingali na issue. Sumagod. Sa gihaya pa si Tito Paing. Dili pa si mama man nimo ang duulon sa mga bisita. Unya mo'y hatagan sa envelope. Dili man si Henry. Bintaha gyud nga nakasal si mama ni Paing. May katungod unta mi sa kumpanya ni Papa Paing. Kung mo trabaho ka, ila ka man tingaling dawaton, Aldo. Mo trabaho lang ko kung ako mao'y presidente o general manager. Gaw, gabiin na. Maluoy man kumubiya na ni Papa ag Mama, Gaw. Nagkauban na sila, Gaw. Busawa ka ni angay mo na unaon. Tingali, malipayo na silang duha karon sa langit. Akong gihangyo si Papa, Gaw. Nga bisag sa dam ko lang. Iya kong tuganan unsa na kaingon siyang pag-atake. Ayaw na lang asulang imong kaugalingon mahitungod ni anak. Asa man ron ka pa uli? Sabay. Di ko mubiya sa amo, Gaw. Amo itong bahay. Busa, di ko kumubiya dito. Bitaw ka, ayaw pagbiya sa inyong bahay. Mahimong matubag ang imong pangutana kung magpabilin ka dito. Di ko biya ng bahay. Nagipundar sa akong mga ginikanan.
Pero pagbantay lang ha. Tingalig may dautan silang buhaton nimo. Di ka na nila mahimo nga rin ako kaw. Kaya sila na si Papa ug Mama ang nagbantay na ako. Labaw sa tanan ang tuwa sa langit. Ang labaw ang magkagagahong. Naibaw ko ka. Buutan ka. Busa, nakasiguro ko nga dunggo ng imong pag-ampo. Pero ayaw lang kalimot nga ang demonyo maayo sa muhimong laang aron gid sila mo daog. Ang gimahayan ko lang. Nganong gikatagbo pa ni Papa si Mama Dadang. Ayaw na lang na mahayi si Papa nimo. May nahimo masab siyang dakong babag aron dili mo lampos ang demonyo. Ang wa niya pagpakasal ni Anang Dadang mao'y nagsalbar aron dili niya mapanag-iya ang gihaguan ni Papa nimo. Dili ko pakyason ang damgo ni Papa. Ngipadayon ko kung siya mayang nasugdan. Paningkamot ikaw nga makahuman ka sa imong pagtuon. Aron ikaw mao'y makaduma sa inyong kumpanya. Makaluluoy ang mga empleyado kung usa nila ang mangusog aron maila ang kumpanya. Maningkamot ko gaw. Ang akong gihuna-huna, kung usa kay ilang gibuhat sa mga limos, gikan sa ubang mga kumpanya nga, wa mag-akinako. Ilan lang to gaw. Ipuno sa ilang pagpahimo sa kwarta ni Papa nimo. Mahurot sa gihapon nila ang maong kwarta. Gaw, ngit-ngit na. Dili ka pa mo pa uli. Ihatod kay ikaw. May service car mong kumda. Sige ikaw. Umauli na ta. Pa. Ma. Biyaan taon na mo ha. Sakit man nga nag-ilusara na lang ko. Pero kinahanglan ako ning dawaton. Gusto ko nga tumanon ang imong kitam ko alang ka na ako pa. Unsa may mo ikatarungan sa inutil, ma? Kung mangita siya limos. Wag gud niya uwaw nga mangita man siya sa limos sa iyang amahan. Unsa man? Siya naghago sa pag-atubang sa mga bisita? Bitaw, ma. Pero, believe ko nimo, ma. Pang best actress ang imong role, samtang miatubang sa mga higala ni Papa. Unsay pang best actress? Ang ayan kay kang muhilak, eh. Maayo pag yung manayming. Di Aldo eh. Tingali doon ay makadungog na to. Oh, hay naman kwarta. Ha? Ano sa kwarta, ha? Ang kato di ay nakiktunga ka. Ang limuskot. Oh, nangita ka sa kwarta? Wa na. Usay wa na. Katong 100,000 pesos, ako itong ihatag ni Pamela para sa iyang enrollment. Ang uban, ipamalit na mong mga kinanglanon alang sumaabot na mong kasal. Nahurot yun ang kwarta. Naapa ang kwarta, ma. Kay wa pa man ako mahatag ni Pamela. Busa ayan na pagdahom nga mahibalik pa to nimo. Ang akong gihuna-huna, Aldo. Hain ka ibutang ni Paing ang titulo sa asyenda. Ato na tayo sa bahay, Gaw. Gano man? Mga una ta dito. Una ko ikaw ihatod sa inyo. Gaw, ayaw baya kaon ha basta kung bisan unsa idalit ni Mama Dadang nimo. Ha? Nga naman? May naman iguro ta. Simba ko, magkahuna-huna sila sa paghilo nimo. Para masulog yun nila ang kumpanya. Punan pag yun nila ang ilang kadautan. Mapahimuslanon ang imo karong gikauban sa bahay. Wa na si Tiyo nga mahimo makapugong sa dautan nilang intensyon batok nimo. Ay kabala ka gaw. Kanunay ko magbantay sa kong kagalingon. Di lang yun sila magmahay na ko gaw. Ayaw to bahiyag ilang kadautan.
Niya pa nato ang alas. Okay, budyo siya sa bay, ha? Nabala ka na sabni mo sila si Papa o Mama. Nialagi ka. Ako na ihatag nimo. Unsa man ni? Imo ng pang-enrollment o mga kinahanglan sa imong pag-eskwela. Uy, kadaghan ko din yung kwarta, Alto. Sobra ra kaayo ni uy para sa pagpa-enroll nako. Para nasuban nimo mga kinahanglan sa eskwelahan. Manlakaw ni taog ma. Aron mamili na ta sa wedding planner nato. Aldo. Nganong imo mo kong gitutukan? Ngano ka pamila? Tuganay ko. Wa kay magduda ining kwarta, ha? Kisa may magduda. Ug unsa ilang dudahan? Ha? Unsa pamila? Ayaw lang ko dayog kasuko. Nanagana lang ko ba? Tingalig, hangtod sila si Papa ug Mama. Nagtuo nga gikan sa limos ning kwarta, ha? Unsa? Ayaw lagi dayog kasuko ba? Unsa may pagtuo eh? Wala lang gimay kwarta. Kaniadto sa buhi pa si Papa, iyang paghatagan si Mama. Gitigom ni Mama ang maong kwarta. Hinungdan nga bisag wa na si Papa, di mi magkalisod. Wa mi maglisod. Dili lang una ko madawat, ana. Ako na lang gihatag nimo. Busa di ko na nadawaton. Aldo. Tipigin nilang na. Sultilan niya ko kano sa ka magpa-enroll kay ubanan ka nako. Mura may tao man sa ubos. Dili ba ka ni sinugo na itong Barbie? Maniid sa among kalihukan ni Aldo. Akong susihon. Oh, hoy! Madam? Ikaw di ay ni imong? Doon na di kay gipaabot nila yung tao nga muan din ni madam? Sagpaon taon niya kang buhanga ka? Malaing tao niya nang ipaabot. Nga nawa pa mo kang pauli? Gahuwat man ko madam nga ikay mo papauli na ako. Nag-apas ka sa imong overtime, no? Uy, overtime good taon. Kaniharam gani kong kauliun. Unyag mo lakaw ko nga di magpahibaw nimo. Masuko man sab ka. Yaw-yaw pag yun. Sige, pauli na lang. Nya, akong panihapon madam. Papanihapon na sa taong ko madam. Uy, gani-ganihan akong gigutom. Uy, hala no? Ako pang kargo ang imo panihapon imong? Ang amang sab madam. Ika may akong gihuwat good. Ikagoy mo pa panihapon ako. Ika may akong boss. Nimalbe ni mo imong, oy. Human na ba may kaon? Paita niya. Sus, madam, kung buhi pa to si Paing, sigurado yung nga masuko to nimo. Sa? Ano masuko mo siya nako? Di man gusto si Sir Paing nga dunay magutman sa nag-alagad niya. Hello ka, madam. Tingalig dunay manguhit sa imong kiting kung di ko di mo pagkanon. Unsa? Madam, hala. Dagway ba yung imo? Sige na, good, madam, good. Bisag ako na lang musukat sa kusina, bi. Gutom na kayo ko, madam, uy. Gipaningot na mong gani ko mo. Sirado ng kusina, oy. Kaya gipapauli ko dahil ng kusinira. Baya ni mo imong. Tagaanda lang kag kwarta. Aron adto ka naman hapos gawas. Si Dong Henry di ay. Upang man siyang pauli. Di ba dito mukaon, madam? Wala siya siyang kinabuhi. Hala, madam. Hala, madam. Lain na sa'yo manguhit sa imong kiting, Ron. Sama ka imong, oy. Ano bang imong makuha sulod? Ipanihapon is gawas, Pila na madam? 20 pesos. Hala, bata, 20 pesos na ihatag? Usang dagay makaon na ng 20 pesos, madam, oy. Di ko madawat ano, oy. Unfair labor practice maning imong gibuhat? Sa? Unfair labor practice. Okay, go. Nya, saban. Imo kung ipapahuwat og dugay. Unya, 20 pesos na imong gihatag nako para kaon? Uy, never. Di jud ko modawat ang madam, oy. Ay, ni mo imong. Sige, bunan na lang na nakog laing 20 pesos. Ha? Matang. Sus, anugon si mong pagkamadam, oy. Inot ka man di ay. Animala ba ni mo imong, oy?
Ah! Sa kagatos na ah! Nako na! Puning ko sa gatos, be. Sabi di ay! Munta ni mo sugar, mami. Kanay, madam. Abi, be. Abi na sa kagatos, madam, be. Ah! Onya, si Dong Henry, madam. Bahala lagi to siya. Og, Imong, kinara mo sa'yo ka, ugma, ha? Doon na tayo lakaw. Wa pa ang pauling inutil ma? Ambot lang. Wala ay manuktok sa gate. Wala gi kumaybaw. Hapit ko tok isa diyang gihatag na nako ni Pamila ang kwarta da. Unsa? Ngano man? Naghiskot kung di ba tugikan sa limos ang kwarta. Unsa? Ha, karisgada ko niyang usudya ni anak. Ay di masad tusod ang kang Pamila. Nanagana lang sa pagdawat. Ikaw masad god. Madali-dalion kay ka. Gusto mong ko magpasikat ni Pamila, ma. Mautong ako siyang gatagan para sa iyang enrollment. Kuha tong kwarta kung naduda siya. Iya bitaw tang iuli na ako ang kwarta, pero wala ko dawata eh. Di ba ka ang inutil o katong Barbie ang nagpasidaan ni Pamela, no? May tungod sa kwarta? Nga nung mamasangil man sila. Kinahang nang mawa ka na si Barbie sa kumpanya ni Paing. Matod pa niya itong babayhana, di ko na siya matangtang. Sa? Ha, kaya nga naman ko no? Gi-confirm na kuno sa board ang iyang appointment. Pero, tan-ahong tagdili ba siya mobiya sa iyang pwesto sa akong buhato niya? Sa may imubuhaton ha, Aldo? Tan-ahong tagdi ba siya mahasol kung permi ko siyang adtuon sa iyang opisina ug maghimog krimen. Tingalig mapriso ka niya ng imong kalaki, ha? Unsay mapreso? Tan-ahon ta kung mapreso ba ko? At tangi ang pagsabuag og krimen ni Aldo sa opisina ni adtong Barbie. Nagmata ka na di ay? Nganawa mo kuno po kawa diha nakatuog ko din ikaw. Maayo man ang imong pagkahinanok, gaw. Wa ka ipapukaw ni mama. Kinahanglan mo pa uli na ko, gaw. Tingaling magtuo sila. Kaya na kumupuyo dito. Ug ibaligya ang bahay. Magkamatay na gid mi. Gaw, ayaw tubayi ang ilang kadautan. Mauyaw na una ang damgo ni papa nimo. O kinahanglan nga imo gining tumanon. Sobra na akong pagpailom nila, gaw. Sangko sa langit ang akong pagpaubos siya ng pag-aabusado. Kining tanan akong giantos tungod ni Papa. Di ko gustong mahasol si Papa. Tungod sa akong panag-away, hinungdan nga akong limulikay. Pero karon gawa na ang tao nga akong gitamot. Di na ko magpadaog-daog nila. Mas mesem nang dili ka magpadaog-daog, gaw. Pero siguro ang dili ikaw mo ay malupig. Di pa yun ako gustong kubot ka. Pero kung pangayoon sa kahigayonan, di sab sila magmahay. Ayaw lang git kalimot, gaw, nga ni ako. Nga anda man nalipod nimo. Babae man ko, pero ako silang daugon sa katarungan, sa kamatuuran. Ikaw, sab ko, pagbantay ha. Tigalig pa ni Maslan ka ni Aldo. Ako na nang nakita, gaw. Pero ayaw kahadlok. Dili makaduot na ko ang iyang kabastos, ang iyang pagka-insultador. Andam ka sab na kong labanan, gaw. Umapaulit na ko, gaw. Mamahon na tao eh. Humata mangaon, ihatod ka sa inyo. Oh, mapa imong pagpauli. Nagkatuog ko sila nga, gaw, Barbie. Dito ka na lang ang tapuyo. Bahay ni sa akong mga ginikanan.
Dili may tabong ako ng biyaan. Ako mo'y asawa ni Papa nimo. Busa ako na'y manag-iya ini. Buhi ako, ma. Tinalig nalimot ka na. Madurang ko sa kwarto, maligo pa ko. Kaya mato ko sa eskwelahan. Magunsa ka man sa eskwelahan? Magpa-enroll ko daan. May eskwela ka? Kinsa may mo gasto nimo? Ako na ka ng problema. Ariyo na ko sa kwarto, ma. Animal. Abi na kog dili na siya mo pauli din ug magpa-enroll pag yun kuno siya. Asa siya kwarta? Magpa-enroll ko no ang inotel? Kono? Kisa may mo gasto niya. Nga patay naman ang iyang amahan. Tingalig may pasalig ka tong barbe nga kuhaan niya ang personal account ni Paing. Unya, musugod sa deka. Dili ay! Ano musugot ko taon ko? Wa na rabay magkatagan akong allowance. Kinahanglan nga katong personal account ni Paing mapunta nako. Mao ginay mahitabo, ma. Inigabat atong imong mga tumi sa kompanya. Ako silang pahibawon nga ako na mo dawat sa personal account ni Paing. Sige, ma. Una sa pag-ato sa kumpanya ni Papa. Ang sunod nga maadto, siyempre, mauna ako aron paghadlok ni Barbie. Naglakaw ng inahan ka na ka. Pato ko sa asa. Aron kuhaon ko ang mga litrato ni Papa nga gisabit sa bongbong. Kuhaon ko ang iyang litrato. Kimora ni Bugtong magkapatagbaho sa kong kamingaw niya. Itupad ko siya sa litrato ni Mama. Paida. Kaugalingon kong pinuyanan. Magmatngon ko nga di magkasak. Pero karon na ipanumpa ko. Bawion ko balik kining bayan. Kaya ako maginikanan ang nagtukod ini. Uy, kisa marong nanuktok. Pero ano magsiga magtuktok nga abirto man ang pultahan? Animal! Ang kapuyo di ay ni Tiyo Paing kaniadto. Hinayal ako na pagsira ang pultahan. Why magbuhat na ako usahan ko ni maong kumpanya? Amo na ni. Kay patay na si Paing nga mo'y tag-iya ini. O sa imong tuyo. Lingkod. Ay nalang ko pang lingkod na. Ang personal account ni Paing mo'y gusto na kong kuhaon. Personal account ni Tiyo Paing? Kadtong 50,000 pesos. Ako tong kobrahon. Kay wa na si Paing nga mo'y muhatag ka na kong allowance. Wa ka na'y makuhang personal account ni Tiyo Paing kay patay naman siya. Unsa? Usahan pa man niya ang revolving fund. Ngawa naman siya. Dili na mahimo. Ako yung asawa ni Paing. Busa, arigid na ako ang kwarta. Gikasubo ko, ma'am. Igo lang kung nagsunod sa policy nining maong kumpanya. Unsa ba'y palisi diha? Ma'am, dili man tingali kinahanglan imo kong singgitan. Igo lang kung nagsunod sa policy. Kung gusto kang moreklamo, ato ka sa board. Ang akong bana mo itag-iyan ning maong kumpanya. Nganong paatoon pa man ko anang board ninyo? Doon na ka ba ipakitang kamatuoran nga imong bana si Tiyo Paing? Nang insulto ka ba? Kadugay na sa among panagtipon? Unya mangutana kag doon na ba ko'y kamatuoran nga ako mo'y asawa sa tag-iya ning maong kumpanya? Kinahanglan nga doon na ka ipakitang kamatuoran, ma'am. Kaysa mga papeles ni Tiyo Paing, wa mabutang ang imungan. Ingon man, ang nga ni Aldo. Ayaw kong sultihin ni Ana! Ayaw lang pamundak nining akong lamisa. Ayaw pa ba? Kung dili ka mahunong sa pagpanghagis din sa akong opisina, manawag kong security guard aron mo ay mo paggawas ni mo din eh. Unsa? Gusto ka? Usa ko ng kapindot nining intercom. May guarda yung nga muso din eh, o pagawason ka. Gusto ka? Animal! Nagtuo tingali siya nga mahadlo ko niya. Igo ko lang gilabanan ang katungod ni Tiyo Paing nining maong kumpanya. Hangtod na sa akong ig-agaw nga si Henry.
Madam, namuwa lagi ng imong naong. Nakakaon kag dubok nga tulingan? Hilam! Ay ko binuangi ha! Palargahan na ang auto! Aw, na di ka mo sakay. Yapag ka! Ingon manggug ka nga palargahon akong auto. Unya, wa pa man ka makasakay, madam. Mularga na lang ko. Ablihi ang pultahan, gago, animal! Aw, ka na ba, madam? Hala, madam. Ablihi ng auto! Aw, oo, de, madam, no. Ako ning abli ng pultahan sa auto, madam. Oh, naunsa ka ma? Kadtong animal nga Barbie, gipakauhawan ko. Giunsa ka man sa pagpakauaw? Gipangayuan ko kamatuoran aron pag matuod nga asawa gid ko ni Papa Paing nimo. Unsa? Miadto ko dito aron pangayuon ang personal account ni Paing nga 50,000 pesos. Maay na lang to, aron doon ako ipuno-puno sa limos. Animal, gipangayuan na hinuon ko kamatuoran? Unsa man nga kamatuoran ang gikinahanglan nitong Barbie? Unsa pa? Marriage contract. Pag matuod nga asawa gid ko ni Papa nimo Paing. Sas, mao na diha! Hinay masagod kay kagliho ka ni Adto ma, sa buhi pas papapaing. Wa man nimo sa pugsa makasal mong duha? Ayaw kong mahayi ha! Pero dugay naman gud ang inyong palagtipon, si Aro. Wagid masayod ang taga-opisina nga ikaw ang asawa ni Papapaing? Wa kuno ang atong mga ngan. Ang inutil. Ambot lang. Pero, labing siguro to ating ali. Kay anak man siyang Paing. Ato nang siguroon ma. Tode, niyada ang SPA nga akong ipabuhat. Labing maayo. Makabaligya ka na sa yuta ni Papa Paing. Pa, nagkita na mo si Mama. Miyanhin lagi ko sa inyong lubong. Kay gibati ko ang tumong kamingaw kaninyong duha. Daan pa ko nga makita ko ikaw din ni Henry. Oh. Nganong niya man ka? Tigalig baabdan ka din ni Aldo. Gusto lang ko magkasulti ta, Henry. Nga mahatag ko nimo ang akong pahasubo. Sorry ha nga, wa ta magkasulti kahapon sa lubong. Ay napagunaw na anak Pamela. Nakasabot ko sa mong sitwasyon. Nganong imo man kong gilikayan? Pamela, ayaw lang itas pagsabot ang akong paglikay nimo. Di ko gusto nga ako mahimong hinungdan sa kanunay ninyong pag-away ni Aldo. Nga naman. Tuod kay di balikayan nga magsilos siya na ako. Nga nung magselos man sad si Aldo, nga siya may gihatagan ko sa akong kasing-kasing, Henry. Nangandam naman gani mi sa among kasal? Di man tingali malikayan. Magsilos ang tao nga nahigog mga Pamela. Dili magselos ang tao kung wa say nabantay ang lihok sa iyang giselosan. Uwas ko magkasabot ha. Nga nung init og tinanawan si Aldo na ako, siya'y gayon nga magsulti ta. Muna hinungdan, inong naglikay lang ko. Nakasabot ko sa imong gibating kaguol, Henry. Mauuntay hinungdan nga ipabati ko usab nimo nga gisakitan sad ko sa nahitabo sa inyong pamilya. Kung buhi pa si Tito Paing, unya maminyo na mi si Aldo, mahimong magkauban mi. Ug maoy akong tinguha nga magkasabot ming duha. Pamela, nahigugma ka ba ni Aldo? Nganong imo man kong gipangutana, ana, Henry? Sorry nga. Nagkapangutana ko, ana. Doon na kay dakong katungod nga mangutana, ana. Imo na gud siyang giisip nga imo igsuon. Imong matubag ang akong pangutana. Nahigugma ka ni Aldo? Nganong imo man kong gipangutana, ana, Henry? Sorry nga. Nagkapangutana ko, ana. Doon na kay dakong katungod nga mangutana, ana. Imo na gud siyang giisip nga imo igsuon. Imong matubag ang akong pangutana.
Nahigugma ka ni Aldo. I like his company. Mukatawa ko sa iyang mga jokes. Pero usahay ako sa siyang badlungon. Kana maghinambog siya. Kana mo look down siya og tao. Nahigugma ka din niya. Tingali. Ngano, Henry? Nahinugod lang ko di mo. Unsa? Mupaulin ako. Imo na sad kong likayan. Ayaw ka hadlokod. Dili lagi masayod si Aldo nga ni ako dinhi. Ganihar ako din eh. Dunga na lang tagpauli. Please. Please lang. Ayaw hatag duda ang mga mata nga magkakita sa ato niyang paragkuyog. Tingali kung sa unya maabot nga balita sa dunggan ni Aldo. Sige. Muuna na lang ko sa pagpauli. Gusto lang unta kong makig-unong nimo. Huwag ka lang masayod, Pamela. Nga langit na alang ka na kong ikauban ka. Nga madungog ko ang imong tinig. Pero, di tingali ta alang sa usag-usa. Hoy Aldo, unsa nagisok-sok nimo si mong hawak? Panagana ni ma. Kung minalditahan ko niya itong parbe. Kuhaan na sa imong hawak, oy. Ay, sas, Nagbugat-bugat lang na sa imong hawak. Ayaw pagdaan ha, Aldo. Armas na ba na ni Paeng? Tingalig doon ay manuslok sa imong kilid. Tungod sa imong pagpanghilabot sa butang nga dili imo. Katawa ka man. Mutuo ka di gihapon yan ang kag nga bubalik. Ma, wala na, uy, unsa matao kay. Millennials na ron. Wala na yung mutuo niya ng kag-kag. Balik na, ha? Ibalik. Di na nimo kuha, ah. Balik na, ha? Dili ka gihapon makadani, ana. Tungod kay inspeksyonon ka sa mga sikyo dito. Huwag nga nung ilaman kong inspeksyonon. Unsa man? Wa sila makailan ako? Wa kuno nga itong mga ngan dito sa kompanya. Nga naging sa hotel lang to dito? Moro pong na itong barbe. Hindi mal. Ako ganitan akong nalistahan aron mo tuog yun ko. Ngawang ato mga pangan sa mong kumpanya. Labing maayo. Pero ibili lang ng armas. Kinala mangandam ko. Nakasiguro ko nga wani si Aldo aron paglaban sa iyang inahan. Oh. Nasuko ka nga wa ko manuktok? Nganong masuko man ko? Unsay gibuhat mo sa ko inahan? Kayo unsa may akong gibuhat? Ngano naghilak man lang akong inahan? Imo man ko na siyang gipakawawan. Ngawa nga mong mga panganing maong kumpanya. Igura ko misulti niya sa kamatuoran. Agay man lang ikauwaw. Asawa nga akong inahan sa tagiyan ning maong kumpanya. Unya wa na hinunang iyangan? Wa ko'y mahimo, Aldo. Imo man kuno siyang gipangitaan sa ilang marriage contract ni Papa. Kamatuoran ang akong gipangayo. Og dili marriage contract. Unsa pa imong ranggo ning maong kumpanya nga magbuot-buot ka man, Barbie? Ha? Unsa? Mahimo ba? Hinaya lang ang imong tingog. Mawaw ka? Kinsa ka man nga mao'y maghaw-daw din eh. Ha? Marik ka gani, Pip? Ayaw pa naman tamasya ako igagaw, Aldo. Uy! Ang inotel! Usa man mulaban ka din babayhan, ha? Ayaw binastusi kining mga opisina. Di na nga kung amahan mo ay nagpato siyang singot aron kini mo lang po. Gaw, Gawas na din eh. Gawas na din eh! Oh, unsa? nadungog mo na ang mando sa umaabot nga tag-iya nining maong kompanya. Unsa pa may imong gipaabot? Kahilas ninyo? Kining inotel? May umaabot na tag-iyan ning maong kumpanya? Di na mahitabo. Wa ko mangandoy sa maong pwesto, Aldo. Ang gusto kong puyan maong malinawon nga kalibutan. Barbie! Huy, amaw!
ikaw tingali ang naghulhog ni Tiyo Paing aron dili pakaslan si mama, ha? Ayaw patakag pa masangil, Aldo. O si pagtuunin niya sa pagkatao ni Tiyo Paing. Madarag hulog. Mulambo ka ha ang iyang kumpanya kung wa pa niya gamita ang iyang utok. O ayaw man pagtuo, nga matapos lang sa ingon ini kasayon ang among tinguha ni mama, nga makaangkon sa katigayunan ni Papa. Ayaw gid mo pagtuo! Mapay mo silanod gud. Salamat gawa. Nga nung nagpasalamat ka man. Kung wa ka pa maabot, tingali magkarambula gid mi dinhi. Nagtuo siya nga dili ko siya suklan. Nga bang nakaani ka man sabgaw? Ambot. Murag doon na yun nagtukmod ako. Aron anhiyon ka. Tingali si Tiyo tukaw. Si Papa. Bisag tuwa na sila yung kalibutan. Ipakita pa yun ang iyang pagkamanggiw na unahon. Dito si Pamela sa menteryo. May ato si Pamela? Oo. Nanimpad lang siya nga makita ko dito. Gusto lang ko nun niya nga ipabati na ko ang iyang kasubo. Nga gusto siyang maunong na ko. Imposible. Oo, siya imposible. Nga nag-abot mo dito si Pamela? Imbis ako siyang likayan, siya dahil nung imudutot na ko. Hangtod nagkapangutanan ng kokon, nahigugma ba siya ni Aldo? O sayan to bagaw? Ambot lang. Pero magpakasal ka siya, kung pa siya mahigugma. Dili na ta magisgot may tungod nila gaw. Dali, ato noon ta sa kantin. Gigutom ko sa kalaki ni Aldo da. Mupaulit na noong ko ka. Dili na mahimo gaw. Imo kong giluwas, so time sab na ako sa pagbayad sa imong pagka-hero. Okay? Dali na. Unsay nahitabo? Nawawan ba si Barbie? Ako mo ilang gipakawawan! Unsa? Sadyang ako untang birahon si Barbie arong Gakson mo sa pagsud sa inutil. Miadto si Henry? Dito lagi! Ug nahibaw kag unsay gibuhat sa inutil diri nako. Iya kong gipagawa sa opisina ni atong Barbie. Og migawas ka sab? Ang masagdili. Tingalig manawag sila sikyo. Labaw pa kumawawan. Limal yun. Misukol ang inutil nimo? Gisinghagan ko aron mo gawas sa opisina ni Barbie. Yamat good. Dili gina ko kalimtan nga gibuhat ako. Huwata siya ni pauli. May lain pa. Naglungot-lungot ko. Hangtod karon nagbukal pa ning akong dugo sa kalagot nitong inutil. Imagine! Iya ko gisinghagan samtang nagtudlo sa portahan sa opisina. Pina! Wa pa ko maghuna-huna nga magkagubot nito. Ako na gising ipatulan. Wasad kay dag-anan didto, Aldo. Ila ang sikyo. Sayon ra nila ang pagbutang-butang ni Mugsa. Karon lagi ni pauli niya itong inutil. Patilawon ko gid siya. Patilawon, matay lagi. Gusto kong matagbaw sa pamunit sa iyang mga ngipon. Ganong nangisog magmaayo si Boss Aldo, madam? Kadtong inutil mao iyang kontra. Inutil? Kasi may inutil, madam? Ay kinsa pa? Kadtong Henry? Hala ka, madam. Hala ka. Ngano ka? Mo yung nganlan og inutil si Dong Henry. Tingalig masuko si Sir Paeng. Pinangga ba yan ni Sir si Dong Henry? O, sama ni Mong. Gusto kang kumuton ko ng imong baba? Ha? Anong imo man kumuton akong baba, madam, eh? Tungod kay pataka lang kag tabi? Nganong imo man ko kadlokon? Ha? Aw, di kay mahadlok og kag, madam? Dili! Madam! Hala! Dunay mo alis imo agyanan! Ha? Oan, Nadagma lagi ka, madam! Bangon ako diri ay animal! Di maguga mo to og kag!
Mapauli agad sa inyo? Asam di kong pauli. Ay, ang ako manggod. Tingalig man ni Maus to sa Aldo. Di na siya makasayon sa yung sukmag na kukaw. Iya ka daing sukmagon. Kani adto na to. Nganong imo magipasagdan ng ilang kasalpahis? Imo ta yung isumbong ni Papa nimo? O gani nga magpaubos ko. Kaya di ko gustong mahasol si Papa. Basta pagbantay ha. Ayaw patakagkaon kung katong dadang ang musilbi nimo. Animal. Hain pa kaning inutil. Naglungot-lungot gid ko sa gibuhat diri nako. Ang inutil na ron. Makatilaw ka giron ako kulata, inutila ka. Sabi nila, walang araw darating. Mabunog pa ka si Henry. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higan, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning suginlano. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwato gubo sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Ko sa iyong mga mata. Umuto ka listeners ang part 4 ng dramang Ako Imo Bang Higugmaon. Nindot yung dramahan niya. Makalagot sad. Kay nagib daog-daogan no. Kusog manog-daog. Mao niya ni gid mga kuano drama na yung mga kontrabida kay pila may ang drama ug way kontrabida mga listeners no nga na yung kontrabida no. Sa ending mudaog gid ang mga gidinog-daog no. Mubangon. Muna siya ka-listeners niya. Pero yung nagbasa sa yung comment mga ka-listeners ni Mary Grace Bellunes. Next please. Muna nino pag-upatan human sa part 4. Si Albert Maravilla. Part 7 idol. Natapos naman no. Higala Ostisya. Tanawa lang sa playlist no. Albert Maravilla. Si Jilitz. Jilit si Kim. Maskin uy dili pwede nga dili magkadayon ang tinuod nga paghigugma sa istorya ani usa ko sa babag sa mga tawo nga dili angay ang kaluoy lang og pagsakripisyo ang ikonsidera para mahalo nimo ang tawo. Ang tinuod nga gugma atuwa kang Rene ug ang gugma atuwa kang Raymond dili tulad nanay. Ulahin na na-realize ni Raymond ang iyang gugma. Ulahin ang appreciation maong dili unta dapat nga sila gihapon ang makadayon maskin ug naa na sila anak hangtod sa way pag-asa nagpabilin si Rene nga may gugmaon ug matimag-anong gigugma si Aluna base sa istorya dunay pabor-pabor nga nahitabo para mahimong magkadayon si Aluna ug Raymond. Mao gyud bitter ang writer pero napoy sakto ba pero watay mahimo ni kay mao gyud ni stories drama no. Mao na nga di gyud tanan happy ending Jilit si Kim no. Kung ikaw pa siguro yung writer o happy ending gyud na sigurado no. So man kay writer kay lahi man sad mo no. Mo gyud ending na gitama sa maghulat ako. Mary Grace Melmida 2 years nang nakalipas karon pa ko nakadungog ani nga drama pero sakita sa akong dughan nakailak jud ko. Hay di ako sa Saudi ning biya ko sa Negros tuig 2007 hangtod karon kanus apa ka ko makauli og Negros. Paningkamot. No? Nya makauli ra lagi ka puho no. Tigom lang kay nanabaho di ka sa line nasod eh. Sabi ni sakto ba? Hay di ako sa Saudi, nanabaho di ka sa Saudi no. Tigom lang aron makauli na ka sa inyong lugar sa Negros no. Mary Grace Melmida. Jerry Antulang mamuot man gustingog ni Teriyang oy mura magduwende. Nya si salamat Jerry Antulang no nya naminaw siya sa magulat ako part 12 nya si Hermeline Padayaw morning idol naman ang part 4 sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon. Mao na yun part 4 sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon. Unya si
Lynn Ambrosio. Salamat kay lingaw jud mi sa imong mga drama. Taga Malungon, Sarangani Province, Philippines with duha ka heart. Salamat Lynn Ambrosio no diya sa Malungon, Sarangani Province, Philippines. Salamat sa pagpaminaw sa mga drama. Maribel Almasan, mga idol, ganan kayo ko sa istorya pero sakit sa may sipon. Si Dino, kuya ni Jerry, iyang napatay. Tungkol sa iyang pagputik. Tor kang Jerry nga iyang manghod, lagot o nanaon. Sa tanang paningkamot ni Dino para sa iyang manghod, tas sarang napatay. Mo gid. Wag sakit yung ending aning drama, aning managlayang dalan. Og si Ellen Harnett naminaw sa ako ang pa-introduction no sa vlog na ko nila sa Ginhawa Delpin introduction no. Utana siya og kinsa ning babae ani sa drama nga Ginhawa Delpin. Si kuani si ang babae na si Matit Kabudlan og si isa kinsa tong usa mura matug si Rosemary Ihis. Sinsya nalipat ko ka listeners no sa ato lang subahay paminaw balik kay nalipat ko. Basta kay na si Matit ana. Matit Kabudlan. Bro si Matit Kabudlan ni bayan ni. Maura dito i-comment no wa na may lain. Maura dito mga listeners. Unya mag-upload na buta sa Buwak na Salamin part 3 na ba? Limot mo ka listeners. Ako na subayon do no. Murag part 3 na gid siguro ta sa Buwak na Salamin. Nalipat na ko kay hapit na mo isang buwan. Tulong simana nakapin dahil nga wa masumpay no. Part 3 na ta sa Buwak na Salamin dahil ato na ning kamutan nun. Balag hinay internet. Kaya human dyan mauli ka listeners ang TNT. Grabe. Wala lang ko kapaload kay sayang akong load. Sayang load aning TNT nga unlimited wa gamit ba sayang nga Maging magamit ang load sa TNT kay na abot og expire. Tinginaya. Arang-arang hindi ito gamay kay murag mo night time nga mukusog siya. Pero gansi gyapon kay mahal man. Mahal og load. Salamat din ni kuan dahil ni sa tinga ni Gila Inyoki no. Si Dadimple din si Dadimple Traveler no. Salamat kayo Dadimple no sa imong gihatag na kuan no suporta sa kuang channel. Salamat kayo. Timing gito paghatag nimo ba kay katong adlaw kay dito ko sa kuan to City Health nag pakonsulta mga ka-listeners no. Timingan tong paghatag ni kuan ni Dadimple Traveler no or Gila Inyoki. Timingan. Salamat kayo gyud sa imong gihatag no. Nakatabang gito kay napagani sobrang gamay. Salamat kay Gila Inyoki. Nya pasensya kay dugay kita nakasumpay sa drama. Nya mao dito mga ka-listeners no mag-intro vlog na punta sunod sa kuan sa Buwak na Salamin kay daghanan nangita sa Buwak na Salamin bay. Abi ko guanay maminaw anay pasagdan ano ba daghan man naminaw. Iabot na og ang part 1 2.3k na diyan. Part 2 1k na. Abi mo gaway ganahan maminaw kay binalik na ba daghan ba nangita sumpay. Mga listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanang mga listeners. God bless us all o God bless. Merry Christmas.